hinapos nga panahon sa kalibutan karon. Madungog o atong makita ang mga gubat, bagyo, linog o kamatay. Managminyo ay ang lalaki ngadtos lalaki, babayi ngadtos babayi, adunay mga panagbangi, pagpangawat, pagpanglugos, adiksyon o korupsyon bisan sa kasimbahanan. Kini mao'y tino nga ilhanan nga ang katapusan ug ang pagpalik ni Hesus haduol na. Ang atong Ginoong Hesukristo nagingon, gawas kung ang tao magpakatao pag-usap, dili gayud siya makakita sa gingharian sa Dios. Higala, buot sa Dios nga ang tao masayod ug maandam sa maong adlaw. Buot siya nga ang tao mamaluwas ug mabatunan ang kinabuhing dayon. Apan unsaon man sa tao pagpangaliya kaniya nga wala man niya tuuhi, ug unsaon man sa tao sa pagtuo kaniya nga wala gayud niya hingdunggi, ug unsaon man sa tao sa pagkadungogon walay magwawali, sa tumong ug tuyo nga kami makaalagad diha kaninyo, gimugna kining tulumanon ang tingog sa reformasyon. Isgutan ang mga tagna nga naisulat sa Biblia ug ang dakong pagpangandam o pagreporma sa kaugalingon. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog nga mohatag og pasidaan, mohatag og katin-awan, mudanag sa imong dalan ug mogiya kanimo ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Ang tingog sa reformasyon. Ang tingog sa reformasyon. Ug karon aniya ang inyong alagad. Maayong gabi alang sa atong mga higalag, mga kaigsunan, mga suki nga tigpaminaw dinhi nining atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kini inyong alagad sa kanginan, Brother Aldrin Romo, mga pakiguban kaninyo sulod sa katakna nga tulumanon, mga kaigalaan aron sa paghisgot, mga kaigsunan, sa mga pulong sa Dios may kalabtanan sa ato ang kaluwasan. Gani ilabi na nining panahon na karon, mga kaigalaan o mga kaigsunan, no? Nasayod tas mga panghitabo sa palibot busa, dili ta malimot, mga kaigsunan, no, sa pagsampit sa atong labang makagagahom. Sa gihapon ato nga pasalamatan ang Dios tungod sa mayo niyang panalangin o dako nga panalangin nga gihatag nga ni kanato, nga bisan pa man, mga kaigsunan, no, sa mga panghitabo ang Dios sa gihapon naghatag maing panglawas nga sa diin kita usab makahimos pagpangalagad nga na kaninyo, sa pagpahat nga na kaninyo sa mga pulong sa Dios aron usab nga kita ora usab ang ato ang kalag, mga kaigalan o mga kaigsunan aduna sa pagkaon. Kay sumala pa, mga kaigsunan, sa Biblia na diha sa Matthew, mga kaigalaan, ang kita dili, mga kaigsunan, sumalapas Matthew 4 versikulo 4, but he answered and said, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. Na? So kini siya, mga kaigsunan, dili man kita mismo o dili man na inyong alagad mo ay Dios, pero nahimong kasangkapan, mga kaigsunan, sa pagpahat sa mga pulong sa Dios nga na kaninyo aron usab nga kita ang atong kalag, mga kaigsunan, adunay pagkaon, na kung kita, mga kaigsunan, ang ginahanglan sa atong physical nga kahimtang, kita usab labaw nga nanginahanglan, mga kaigsunan, sa atong espirituhanon nga bahin aron usab nga kita mahimo nga mabuhi o ang atong kalag, mga kaigsunan, mabuhi, no? Kung dili tabot mapas mo, mga kaigsunan, sa ato ang kanini ang physical, na nga panglawas, di usab sa ato usab nga espirituhanon, mga kaigalan, mga kaigsunan, nagtuo ko, no, nga kita tanan dili usab bot nga mapas mo, no, nga ato ang kalag, mga kaigalan mo itumong og tuyo nga kining maong nga tulumanon, mga kaigsunan, padayon usab nga magpahat nga na kaninyo sa mga pulong sa Dios, ilabi na kung maghisgot ta, mga kaigsunan, sa kinini ang
labi na sa ato ang kaluwasan mga kahigalaan ug mga kaigsunan, no? Hopefully nga ang matag usa, no, dili ta mapulan mga kahigalaan ug mga kaigsunan sa pagpaminaw sa mga pulong sa Dios aron usab nga ang Dios, no? Ang Dios wa man gyud siya pagpihig nganhi kanato, wa man siya gipili. Labi na sa ato mga kaigsunan, ang Dios adunay gitagana usab nga panalangin sa matag usa. Although dunay mga panahon mga kaigsunan nga itugot sa Dios ang mga panghitabo, pero kana tanan mga kahigalaan ug mga kaigsunan aron usab masulayan ang ato ang pagtuo usab ngadto kaniya, no? Og mahimo nga kana, no, diha lamang gayud kutob or kana iya usab nga kabubuton mga kahigalaan ug mga kaigsunan. So ato siya nga pasalamatan ni ana og ingon man usab salamat sa tag-iya usab nining mga istasyon nga naghatag usab kanato og pagtugot aron sab kita makahimo sa pagprogram usab nining mga istasyon mga kaigsunan, ang XFM 88.3 Cebu City mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Sa tanan nato nga mga tigpaminaw nga maabot sa pagsibya usbunako, no, mayong gabi kaninyo og happy Sabat sa tanan nato nga mga kaigsunan mga Adventista. No, sa tanan mga tigpaminaw, happy Sabat usab diha kaninyo. Og salamat usab na sa mga nagadumala nining mga istasyon, pinangunahan sab sa ato nga station manager si Sir John Lee Viking, og ingon man sab sa ato nga kauban Spikas Lawak nining mga tungora si Sir Louie Nakwa, no. Salamat usab kang Sir Romelo Nobinario, kauban sab kang Ma'am Melona sa kahigayunan usab, no, nga ato ang sab nga nabatnan dinhi. O gingon man usab, no, sa mga higalag mga kaigsunan nato nga anaa sa kanini ang nagkalain-laing dapit mga kaigsunan nga maabot sa pagsibya dinig ato ang tulumanon. Mamahimo kamong mo text mga kaigsunan sa ato ang numero 0976 555-1008. Usbon ako, no, sa mga kaigsunan nga bag-o lamang nakahimo sab sa pag tune in ilabi na sa panahon sa ato nga program, although, no, nagapaminaw sa line sab nga programa nining mga istasyon mga kaigsunan. Apan bag-uhay lamang sab nga nakapaminaw, no, nga doon na tay program mga kaigsunan dinhi tingog sa reformasyon sa matag adlawng Biyernes, Sabado ug Domingo. Namo ni ang ato nga numero Bunako 0976 555-1008. No, sa tanan sab nato, no, nga mga viewers dinhi sa ato nga Facebook Live, may gabi kaninyo og happy Sabbath kaninyong tanan. Hinaut ang Dios kanunay nagapanalangin og protection niya sa matag adlaw mga higala. Kung nagtuo nga naa gihapon, no, iya usab nga gi-provide sa matag usa nato. May gabi, no, sa tanan usab nato nga mga kaigsunan sa Bunako, no, sa mga viewers nato sa Facebook. Og kung gusto ninyo mga kaigsunan nga mobisita usab sa ato ang opisina o simbahan dias may Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay, no, nadiha nahimutang mga kaigsunan ang atong opisina o simbahan mga kaigsunan. O kung gusto ninyo nga makig-uban usab kanamo sa pagsimba sa matag adlaw nga Biyernes or Miyerkules palang daan mga kaigsunan gikan sa alas 7:30 ngadto alas 8:30 sa gabi. Adto na tay panimbahon mga kaigsunan. Unya diha sa matag adlaw Biyernes mga kaigsunan sa makaron, na gikan sa alas 7 gabi ngadto alas 8 gabi. Na possible mga kaigsunan na human na ang ato nga panimbahon usab dito. Unya gikan sab sa matag or sa matag adlaw nga Sabado mga kaigsunan gikan sa alas 9 buntag ngadto sa kautuhon. Then humans paniudto mga kaigsunan dunay panibahon usab nga na sa usa ka oras ngadto sa usa ka oras ug tunga. Mamahimo sab kamong makig-uban kanato, no. Diha nga higayon mga kaigsunan, no, pwede gid mo tagaan usab ug bahin alang usab, no, sa inyo nga mga good usab nga i-share sa atong mga kaigsunan. So, sa tanan natong mga higalang mga kaigsunan, no, bisita lang sa mga nasa dool dinhi sa Treasureville Subdivision, Barangay San Isidro,
syudad sa Talisay. O di ba ka sa atong mga kahigalaan ug mga kaigsunan, after din sa atong nga program, after sa atong nga live mga kaigsunan, i-message lang, no? Ang ato ang page mga kaigsunan, i-search lang ninyo ang /SDARMCPUC. No, diya sa Facebook mga kaigsunan, or www.facebook.com/SDARMCPUC. Pero sa search button mga kaigsunan din sa inyo hang Facebook, search lang ninyong /SDARMCPUC. Makita na ninyo nga ato sa mga kinatibukan nga page mga higala. Sa dili pa ta mo padayon sa udahan mga kaigala ng mga kaigsunan aron sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios. Magampo na kita aron sa pagdapit sa balang espiritu nga mo'y maggiya nato sa ato nga pagtuon nini nga kagabion. Dalaygon og silimbahon amahan namo nga na kay taas-an sa mga langit. Nining dapit kagabion ani ano sab ang imong alagad. Nagahimo nini nga programa hinaut nga ikaw magahatag og kaalam nga langit noon samtang kami o imong alagad pahat sa imong mga balaang pulong. Ikaw lamang magapanalangin. Ilabi na usab sa mga tigpaminaw dinhi nining mong istasyon nga sila usab padayon nga magasusis kamatuoran og dili malimot sa pagpasalamat diha kanimo o pagsimba o pagdayeg diha kanimo. Ikaw lamang magapanalangin sa mga kaigsunan nga nahimong nabiktima usab nining mao nga kalamidad. Ikaw lamang magahumpay usab sa mga nawad-an sa ilahang nga mga minahal sa kinabuhi. O ngayon man usab sa mga katawhan nga nailalom sab sa trauma nining panahon tungod sa nining mao nga trahedya. Ikaw lamang magapanalangin sa matag usa og magapagkamaayo magapadayon sa palapnag ang imong alagad o uban sab ikaw magapanalangin ini nga sa matag pulong dili kini mausik kun dili sa kaulihang mga adlaw kini mahimong pag-aanihon aron sa mahimong andam diha sa imong gingharian. Sa ilo lamang daghan namong mga kapakyasan kining tanan gisalig itugyan gilaw mang madawat sa ngalan ni Jesus manluwas. Amen. May gabi da kang Sister Karen Phil Castro na sabdias may bye-bye late mga kaigalaan. I don't know kung wa ba nimo uli ngadto sa Bohol, no? Sa atong mga kaigsudan og mga kaigalaan nga nagapaminaw nagaview usab dinhi sa ato usab nga programa ang tingog sa reformasyon. Now, ang Biblia mga kaigalaan labi na nining mga panahon mga kaigsunan. Ang Hebrehanon usa ka nindot kaayo nga bersikulo mga kaigsunan nga mo'y makahatag usab nato kadasig. No, ilabi na ining katapusag mga adlaw mga kaigsunan labi na sa mga panghitabo gatong guston tanako no gamupadayon sab sa ato mga pagtuon sa mga nangagi. Pero gusto nako nga dinhi una ta ani nga portion mga kaigsunan aron sab nga atong pamalandungan labi na sa mga panghitabo timely mga kaigsunan nga mga panghitabo nining atong kalibutan karon. Ang Hebrehanon 10 bersikulo 25 matod pa ni Taki Kumuta o kang Sir nalimot ko sa pangalan Sir Ladaran, no? Mayong pagdiyo matod pa niya exciting. Ang Hebrehanon 10 bersikulo 25 mga kaigalan ug mga kaigsunan, not forsaking the assembling of ourselves together as the manner of some is, but exhorting one another, and so much more as ye see the day approaching. Kana ba nga portion mga kaigsunan? Ilabi na nining kapanahonan karon usahay manggod, no? Malimot ta mga higala, pero kung usahay manggod, no, kung walay kalamidad mga kaigsunan nga moabot sa atong kinabuhi usahay malimot ta sa Dios, malimot ta sa pagsampit sa Dios, no? Dawhay-ruhay lang ang atong paminaw mga kaigsunan. Pero ang padasig ni Apostol Pablo sumala pa sa Hebrehanon 10 bersikulo 25, sumala pa dili nato kalimtan not
forsaking the assembling of ourselves together. No, dili nato biyaan mga kaigsunan kinini ang panagkatigom nato, no, sa atong uban sa atong mga kaigsunan, no, sama kuno sa gihimo sa uban, kundili unsa man atong himuon, exhorting one another, no, pag dinasigay mga kaigsunan o pag inambagay or pag dala na diha tanan mga kaigsunan, no, sa ato usab nga mga kaigsunan. And so much more, labi na gayod mga kaigsunan, sa dihang atong makita as ye see the day approaching. No, labi na karon, no, doon na tay mga kanini ang mga panghitabo mga kaigsunan sa ato ang kanini ang kalibutan karon mga kaigsunan. Maayong gabi kang Jolina Ambi, maayong gabi brother, and happy Sabbath from Zamboanga, Sibugay. So diha mga kaigsunan, labi na usahay, no, bation ta mga kaigsunan og kanini ang moingon tas atong kaugalingon makasasala naman kay ko mo nang di na ko ganahan makig-uban o ngadtos ako ang mga kaigsunan. No, pero no, ang nakanindot lang mga kaigsunan tungod kay nining panahon na adun na pay panahon, no, kung ugaling makasala man ta, doon na tayo kapanahunan mga kaigsunan sa pagbalik, no. So nga ato lamang dili nato kalimtan mga kaigsunan, no. Gusto nako nga emphasize pagbalik kini nga punto mga kaigalaan, kini ni ang pag-ampo tungod kay usahay mga kaigsunan, no, malimot ta ni ini, no. Unya mao ni ang pinaka importante mga kaigalaan ug mga kaigsunan nga angay usab nato nga himuon o ato ang buhaton mga kaigalaan ug mga kaigsunan, no. Usahay man gud ang tawo once nga kanini ang di bitaw maagian og mga pagsulay mga kaigalaan ruhay say malimot ta, no. Say malimot tas pagpasalamat sa atong labang makagagahom. May gabi diha kang Sister Mylene Mendoza, no, dias may Maraga, may ngan masab kang brother Tata Impinado, no, dias may Dumagiti mga kaigalaan. Now ang Juan 14 versikulo 13 nag-ingon, og bisan unsang butanga nga pagapangayoon ninyo sa akong ngalan, akong pagabuhaton aron ang amahan pagahimayaon sa anak. So muna siya mga kaigalaan mga kaigsunan mo nang hinungdan, no, nahinomdom ko mga kaigsunan kinibang kanilaging kalamidad, no, nga niabot sa ato ang lugar mga kaigalaan mga kaigsunan. Usa ka dako kayo nga reminders Ginoo nato, no, nga labaw, no, dili inta na mo'y mahimo nga ma-discourage ta mga kaigsunan, no. Sa gisgutan na nato ganiha so sa Hebrehanon 10 versikulo 25 nga dili nato, no, mahimong rason ni nga mahimong mahilayo ta, kundili mao hinuon ni ang mahimong rason mga kaigsunan nga kita mahimong mahiduol ngadto sa atong labang makagagahom, mahimo nga mapaduol kita ngadto kaniya. Gani ang usa ka komentaryo ni ini mga kaigsunan ang gitawag sa libro mga kaigsunan nga Steps to Christ, kung doon namo ni ana mga kaigsunan nindot kaayo na, no? Prayer is the opening of the heart to God as to a friend. Not that it is necessary in order to make known to God what we are, but in order to enable us to receive Him. Prayer does not bring God down to us, but bring us up to Him. Unsa di ay mga kaigsunan? Ang pag-ampo, no, labi na nining panahon na mga kaigsunan mo ay pinaka-importante, no. Mahinomdom ko mga kaigsunan, doon ay mga video mga kaigsunan during the time, no,
May gani at that time mga kaigsunan sa linog dinhi sa kanini ang Cebu mga kaigsunan. Nagmata pa ko. Ug gani wa na lang sab ko mo gawas mga kaigalaan mga kaigsunan kung kining pagampo gyud mga kaigsunan mo'y mahimong manaa gyud sa ato labi na gyud no, labi na sa panahon nga dunay katalagman mga kaigsunan. Pero unta no, dili lamang ni anang panahon na mga kaigsunan tungod kay sumala pa kining maong pagampo. Prayer is the opening of the heart to God as to a friend. Sumala pa. Dili ni siya tungod mga kaigsunan aron mailhan tas Ginoo. Tungod ni mga kaigsunan mahimo nga ato siyang pagadawaton. Dili kay dadon nato ang Dios nganhi or pa nganhion nato ang Dios kun dili kita mahimong ma-lift up mga kaigsunan. Nya dugang paso sa kakomentaryo sa gitawag og Christ Object Lesson page 250 paragraph 2. Kung doon na mo ana nga libro mga kaigsunan or you can search it sa inyo sa browser mga kaigsunan. Nagisgotan ito, prayer unites us with one another and with God. Muni halos mga kaigsunan na ilabi na nining panahon na. Bisan gani kita wa man mahimo nga napiktuhi samas na epektuhan mga kaigsunan sa north nga bahin din ni Sugbo. Pero kita mga kaigsunan isip dunay pagbati sa atong isig katao. Sumala pa, prayer unites us with one another and with God. Bisan tuod gibati nato mga kaigsunan ang ilahang gibati sa uban nga mga kaigsunan nato nga naapektuhan. Although naapektuhan man ta diri pero dili sama sa nahitabo nila mga kaigalaan. Unya sumala pa, prayer brings Jesus to our side and gives to the fainting, perplexed soul new strength to overcome the world. So unsa di ay mga kaigsunan kining pagampo mo'y magadala kanato ngadto sa kiliran ni Kristo. Og maghatag ni adtong mga kananaang kakuyapon na ba o nangaluya mga kaigsunan kananaang nagkaproblema nga kalag mga kaigsunan maghatag og kusog bag-ong kusog mga kaigsunan sumala pa to overcome the world, the flesh and the devil. Prayers turn aside the attacks of Satan. So muna gisgutan sa mga komentary mga kaigsunan. Muna ka powerful mga kaigsunan o nahinumduman o although dunay mga panghitabo sa norte nga bahin mga kaigsunan, doon na daw to'y naligdan og bato lang panimalay unya ang bata nagpabilin mga kaigsunan namatay ang ginikanan pero ang bata mga kaigsunan nahimo nga nakasurvive wa gyud maabot sa iya so sahay nana ang Ginoo dunay mga dunay nagkalain-lain nga pamaagi mga kaigsunan sa paghatag sa nato og protection although dunay mga panahon gitugot sa Ginoo ingon niana pero kini siya nga pagampo sumala pa mga kaigsunan maoy mo palig-on mo unite sa ato ang mga kaigsunan nang hinungdan mga kaigsunan nga bisan halos tanan mga nakadungog nga nanginahanglan ang atong mga kaigsunan sa north nga bahin sa Sugbo ningadto gyud aron sa pagtabang mga kaigalaan so bisan si Kristo matud pa mga kaigsunan unsa may giingon ni Hesus mga kaigsunan nga kinahanglan kanunay natong buhaton or kanunay buhaton sa tao mga kaigalaan mga kaigsunan. Lucas 18 versikulo 1 og siya nagasulti kanila og usa ka sambingay sa pagpaila nga sila kinahanglan kanunay magaampo og dili magakaluya. Kana mo'y
pag pahinomdom mga kaigsunan, no, pinaagi sa sambingay, pag pahinomdom ni Kristo ngadto sa mga katawhan, gani mausay ato nga dugang, no, nga ipadasig sab sa matag usa ka nato, labi na sa atong mga tigpaminaw, nga di gyud nato ni wagtangon mga kaigsunan kining gitawag og pag-ampo. Kay bisan si Kristo, siya mga kagalaan og mga kaigsunan maoy mohatag or naghatag nato nini nga panigingnan, no, sa gisgutan na nato ganiha sa usa ka komentaryo, kining maong pag-ampo mga kaigsunan maoy mag-abli, no, sa ganghaan sa atong kasing-kasing mga kaigsunan ngadto sa Dios, being usa ka higala mga kaigalaan. Unya ang usa ka komentaryo nag-ingon sab, kining pag-ampo mao'y usa ka ginhawa sa kalag. Mao nga kung ugaling mga kaigalaan o mga kaigsunan nalimot nata sa pag-ampo sa atong labaw makagagahom, na atong susihon mga kaigsunan basin og okay gahisgot pa dinhi the breath of the soul, no? So kining pag-ampo sumala paginhawa sa atong nga kalag. Kung ugaling man, no, wa nata o nalimot nata ni ining pag-ampo mga kaigsunan basin baya ang atong kalag mga kaigalan mga kaigsunan. Kung sa tao pa nagwa nagaginhawa, patay na na, no? Muna ay usa sa atong pamalandungan mga kaigsunan. Spiritually, kinahanglan nga ang atong kalag, no? Sige kaingon na to, kung pagkaon ang hisgutan, matod pas Mateo 4 versikulo 4, dili lang ang tao mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa mga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Unya, dinis pag-ampo, kung maghisgot ta mga kaigsunan, ang pag-ampo mo'y ginhawa sa kalag. Now, kung malimot ta niini, malimot po o ginhawa ang kalag, no? Muna'y pinaka-direct mga kaigalaan nga pagsabot nato diha, no? When we say, nga gisgutan diha, the breath of the soul. No? So, bot pasabot, malimot ta niya na ang atong kalag mga kaigsunan basin og nahimo na nga nagtinga na, ha? Anaon lang nato sa pag kanana ang pagsaysay mga kaigsunan, no? So, ang pag-ampo usab mo ni key or the key in the hand of faith to unlock heaven's storehouse, where are treasured the boundless resource of omnipotence. So, sa di siya kasusi mga kaigsunan, diha sa kamots pagtuo nga maka-unlock mga kaigsunan sa langit nun nga, na ang storehouse may gisgutan diri. Sa diin naa dito nakabutang mga kaigsunan ang gisgutang boundless, walay kinutuban nga resources mga kaigsunan, ning labang gamhanan nato nga Dios mga kaigalaan mga kaigsunan. So kung ugaling man, no, doon na tayo pag-ampo mga kaigsunan, amo na, no, mo iyang nga ibubo mga kaigsunan, nganhi ka nato nya mga tanan din ta brad, ingon nimo nga ibubo wa man lagi, wala man lagi ko maka kuan ana, wa man lagi nako madawat mga kaigalaan og mga kaigsunan. Muna usahay ang pangutana mga kaigalaan, no? So adunay pamagi or adunay tubag sab ang Dios ni ana, no? Siya lamang ang nasayod, ang ato lamang, no? Mao man ay pasalig sa Dios nga hinato nga kinahanglan nato ang gitawag og pag-ampo mga kaigsunan. Isip kini mo'y usa ka ginhawa sa kalag o kini mo'y susi mga kaigsunan nga mahimong ablihan niya na ang bahandi, ang bahandi isab dito sa langit. Now, unsa man sab ang gisulti ni Santiago may tungod sa kaepektibo mga kaigalaan o mga kaigsunan sa pag-ampo? Ang Jacobo 5 versikulo 16 or Santiago 5 versikulo 16
Matod pa, busa managsinugiray ang usa kaninyo sa inyong mga sala. Og magampo ang usa alang sa usa aron mangayo kamo. Or aron mga ayo kamo. Mo na iya nga gi-isgutan diha mga kaigsunan. Ang pagpangamuyo sa usa ka taong matarong dako og kahimuan sa pagbuhat niini. So kana mga kaigalan mga kaigsunan mo ay nindot kayo no nga kana na ang atong pamalandungan no di ta malimot sumala pa magsinugiray ang usag-usa kaninyo sa inyong mga sala. Ang katong kung ugaling mga kaigalaan no kita nakasala sa atong isig katao, so atong iduol ngadto niya mga tagpasaylo niya no mo na gitawag og pagsinugiray no unya magampo ang usa alang sa usa dili mga pagampo mga kaigalaan nga mga panghimaraot no ngadto sa atong isig katao, dili na moy gisgutan diha. Unya ang pagpangamuyo sa usa ka taong matarong dako matod pa og kahimuan sa magabuhat niini. So mo na gisgutan diha mga higala sa mao nga bersikulo nga atong nahisgutan. Now, unsa ang kinahanglan natong buhaton sa dili pa kita makadawat sa hingpit nga panalangin sa Dios? Mateo kapitulo 7 bersikulo 7 ug 8. So masay gisgutan dito. Pangayo kamo og kamo paghatagan. Pangita kamo og kamo makakaplag. Pagtuktok kamo og kamo pagaablihan. Kay ang tanan kadto nga nagapangayo makadawat og ang nagapangita makakaplag og ang nagatuktok pagaablihan. Unsa ang kinahanglan natong buhaton mga kaigsunan? So sa dili pa kita makadawat sa hingpit nga panalangin sa Dios, unsa day atong buhaton? Mangayo no? Kay sumala pa paghahatagan kita. Mangita og kamo makakaplag, motuktok mga kaigsunan og pag-aablihan. No? So, although ang Dios mga kaigsunan nasayod siya sa tanan, pero kita usab mga kaigalaan mo nang kinahanglan nato ning gitawag og pagampo. Ato nga pangayoon ngadto sa Dios, ang atong panginahanglanon, ang ato ang gikinahanglan mga kaigalaan aron usab nga siya magahatag niini. Sa di pa ta makabaton ni anang panalangin mga kaigsunan, kita usab kinahanglan nga mangayo ngadto sa Dios. Mangita og makakaplag, motuktok mga kaigsunan og pag-aablihan. Kana mo'y gipasalig sa Dios mga kaigalan dias Matthew 7 bersikulo 7 og 8. Ang Matthew 21 bersikulo 22 unsay gisgutan dito? Og ang tanang mga butang nga inyong pangayoon sa pagampo kung kamo adunay pagtuo na ang atong pagpangayo mga kaigalaan wala sab na nagpasabot no nga casually nangayo lang ta basta Lord nangayo na ko nimo, pero sumala pa diha kung kamo adunay pagtuo kana sumala pa madawat ninyo. Dili man siguro no atong i-remind mga kaigsunan no nga dili man siguro the way sa atong gustong mahitabo, pero in the other way mga kaigsunan nahatag sa atong panginahanglan. So kana di ay siya mga kaigsunan or kana siya maoy kung aduna kita ipagtuo mga kaigsunan kana madawat nato. Mo nagisgutan no Matthew 21 bersikulo 22. So naigi pangutana si Ajiski Alquisalas Portosa or Partosa. Happy evening Pastor, unsay point of view nimo sa 1 Corinthians chapter 6 verse 9 to 20? Akong gi-review mga kaigsunan. Unya na siya follow up. Apil na ba ang lesbian o gay ani sa 1 Corinthians 6 verse 9 to 10? Kung imong basahon mga kaigsunan, verse 9 pa lang nga daan, na nadiha mga kaigalaan.
ang kanang gisgutan dihag effeminate. Kung moisgot kag lesbian o gay, from the word effeminate, na nagisgutan diha mga kaigalaan o mga kaigsunan. So puli, no? O sa nagisgutan diha, no? Kana siya, sayod ta ni ana mga kaigalaan o mga kaigsunan. No? Dili lang ko gusto nga muhukom mga kaigalaan, no? Pero kung basahon na nato nara diha, no, di man pud na ingon nga paghukom mga kaigalaan. Sa pangutana niya, apil na ba ang lesbian o gay ani sa 1 Korinto? Dunay gisgutan diha mga kaigsunan, no? Kanang word nga effeminate. Tanawan ninyo na nga portion, no? Kanang verse 9. So nadiha nga punto mga kaigalaan. Now balik ta dinhi sa atong nga gisgutan sa first 1 Juan 5 versikulo 14 ngadto 15. Na dogang lang, no, sa pagpangutana Sir Ajiski Alcasalas or Alquisalas Portasa. So dinhi sa 1 Juan 5 versikulo 14 ngadto 15 nag-ingon, og kini mao ang pagsalig nato kaniya nga kung mangayo kita bisan unsang butanga sumala sa iyang kabubuton, siya magapatalinghog kanato. O kung hibaluan nato nga ginapatalinghogan niya kita sa tanan nga mga butang pagapangayoon kaniya, mahibaluan nato nga may ato kita sa gipangayo gikan kaniya. So klaro na, no, nga gisgutan diha sa maong bersikulo mga kaigalaan ug mga kaigsunan. Mo nang kinahanglan, no? Kung kita aduna may gusto usab nga ipangayoon mga kaigalaan ngadto sa atong labang makagagahom, ato nga ipangayoon mga kaigalaan ang uban sa pagtuo mga kaigalaan ug mga kaigsunan. So dinhi padayon ta mga kaigsunan, no, ang ato ang gihisgutan. Now unsa ka mainiton ang atong pagpangita sa Dios? Jeremias 29 versikulo 13. Og kamo mangita kanako og makakaplag kanako sa diha nga kamo mangita kanako uban ang inyong bug-os nga kasing-kasing. So muna siya mga kaigalaan, no? Unsa ka mainiton? Usahay mga kaigsunan dinhi lang, no, tagana to gimpasis gamay. Usahay ang tawo mga kaigsunan sa iyahag nga kinaiyahan. Usahay ang tawo mahimong mainiton dias pagpangita sa Dios kung doon na nay mga panghitabo sa iyang kinabuhi. Pero dili na mo'y gipadasig sa maong bersikulo sa ato dinhi mga kaigsunan. Ang atong gipadasig dinhi nga doon na may mga panghitabo nining kalibutan na o wala. Doon na may mga kanana ang kalipayon or kalipay, no, nga atong natagamtaman nining kalibutan na di nato kalimtan mga kaigsunan ang Dios. Doon na may kasubanan nga miabot sa atong kinabuhi, dili nato kalimtan ang atong Dios. Sumala pa si Jeremias 29 versikulo 13. Kinahanglan sumala pa og kamo mangita kanako og makakaplag kanako sa diha nga kamo mangita kanako uban ang inyong bug-os nga kasing-kasing. Muna usahay mga kaigalaan, usahay lang, no, muna makasusubo usab kinaiyahan sa tao mga kaigsunan. Labi na nahinomdom ko mga kaigsunan sa panahon nga kanana ang adunay pandemic, ang tao nangindahay gyud nga mosimba mga kaigalaan. Nagusto gyud, no, bisag gidid-an sa gobyerno tungod lagis mga makatakod nga mga balatian mga kaigalaan. Ang tao gusto gyud, pero sa diha nga wala na gani ang kinini ang kalamidad, medyo ang paminaw mga kaigsunan medyo luag na, say malimot na sabta. Mo nay makasusubo kayo nga o kana tinuod nga kahimtang mga kaigsunan sa tao, no?
May nomdom lang ta usahay mga kaigsunan, mangita lang ta niya sa bug-os natong kasing-kasing once nga dunay problema. Kana po doon tang nagmalipayon ta mga kaigsunan, di nato kalimtan. No, pero doon na po yung uban mga kaigsunan, pag hayahay kaayong kahimtang, mapasalamaton kaayos Ginoo. Pero sa dihang naglisod na or nabaliktad ba, no? Pag aruhay kaay mga kaigsunan, malimot sa Ginoo, pero pag naglisod na, ato na makahinumdom, no? Usahay mahimong unfair, no? Unfair nga tos Ginoo tungod kay ang tao mga kaigsunan gikinahanglan gyud niyas matag adlaw. Nga naman sa gisgotan na nato, dili ta mabuhi ang atong kalag mga kaigsunan, dili mabuhi sa o kita mga kaigsunan, dili lamang mabuhi sa tinapay. Sumala pas maong bersikulo. Busa sa matag panahon ato siyang pangitaon mga higala sa bug-os o sa tibuok nato nga kasing-kasing. Now kang kinsa angay ipunting ang atong mga pag-ampo. Matthew 6 versikulo 6. Unsa man sa gisgotan dito? Apan ikaw, kung ikaw mag-ampo, sumulod ka sa imong lawak og sa natakpan ang imong pultahan, mag-ampo ka sa imong amahan nga naa sa tago, og ang imong amahan nga nagatan-aw sa tago magatumbas kanimo sa dayag, no? So sa mga secret prayers mga kaigsunan, no? Pero bisan sa ato nga mga paglakaw mga higala, dili man necessary siguro, no, ga musud tas lawak kay og naa tas biyahe. Di kita malimot mga kaigalaan mga kaigsunan. Ampo nato ngadto sa ato ang labaw makagagahom, no? Ngadto sa amahan mga kaigalaan mga kaigsunan. Sumalapas 1:15 versikulo 16, no? Kamo wala magpili kanako, kun dili ako ang nagpili kaninyo ug ako ang nagtudlo kaninyo aron managpanlakaw kamo og managpangmunga og ang inyong bunga magapadayon aron nga bisan unsang butanga ang inyong pagapangayoon sa amahan sa akong ngalan iyang igahatag kaninyo. No, mangayo ta ngadto sa amahan, pinaagi kang Jesus Christ mga kaigalaan, no? Kay atong ibutang sa tong daw na magkaigsunan, our only mediator, ato ang nag-inosara nga tigpataliwala mga kaigsunan, no? Si Kristo lamang. No, kung kita mo direct ngadto sa amahan, walay problema mga kaigsunan as long as in the name of Jesus. Pero kung sa ato lang paninguha kana siya dili gani masimbugan ang atong mga pag-ampo mga kaigsunan sa dugo ni Kristo nga giula dito sa Kalbaryo sa cross, our prayers mga kaigsunan dili gyud makaabot ngadto sa amahan, no? So sa simbolo ni ana mga kaigsunan sa panahon bisan sa ilaha kaniadto, do na gani sila yung mga prayers mga kaigsunan, maghalad pa gani sila, dunay insinso. Once nga muutbo gani ng aso mga kaigsunan ngadtos langit, na meaning pagi dungog ang ilang pagampo. Pero og dili gani, amo nay delikado mga kaigalaan. So sama sab niya na, no, sa ato, no, kung di na gani our prayers mga kaigsunan will not be moist by the blood of Jesus Christ. Lisod kayo mga kaigalaan mga kaigsunan. Mo na nga diha sa atong mga pagampo kinahanglan nato nga in the name of Jesus Christ, no? Atong pagampo ngadto sa amahan, pinaagi kang Kristo Jesus mga kaigalaan mga kaigsunan. Tungod kay siya lamang mao'y ato nga mediator, no? Wala na ilain nga tig pataliwala mga kaigsunan. Sumala pa niya ako mawang dalan ang kinabuhi. Gawas niya mga kaigsunan, wala na ilain ta nga agian mga kaigalaan. Hopefully kining atong naisgutan sab dinhi nga kagabhion mga kaigalaan mo'y makahatag nato og pagpamalandong, no? Dili lamang nining panahon na mga kaigsunan tungod kay dunay mga trahedya, dunay mga katalagman
nga nahitabo sa atong palibot kun dili sa matag adlaw mga kaigalaan kanunay ta no nga magampo mga kaigsunan because sumala pa sa gisgutan no it is not safe for sa ato mga kaigsunan a day or an hour mga kaigsunan without prayer. So muna nga kinahanglan nato ang pagampo sa matag minuto. Di man siguro ni si Sari nga magluhod tatanan pero ang atong connection sa atong una-una mga kaigsunan ngadto sa atong labaw makagahaw. Hinautang Dios no magapanalangin siyang mga pulong ning kagabihon og sa atong pagtapos mga kaigsunan magampo ta. Dalaygon og sinimbahon namo nga Dios nga naikaw sa kitaas-an sa mga langit. Salamat nini nga kahigayunan. Ikaw lamang magkapanalangin sa ibong mga pulong og sa mga tigpaminaw og sa tag-iyaw sab nining mga istasyon og sa mga nagadumala. Kining tanan akong gisalig uman pasayloan sa mga kapakyasan gilaw mang madawat sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna o sa samang istasyon mga kaigalaan dinhi sa atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. In behalf sa Seventh-day Adventist Reform Movement, kini si Brother Aldrin Romo magaingon kaninyo, daghang salamat ug maayong gabi kaninyong tanan. Kining huni nga inyong nabati, may usa ka timaan nga natapos na usab ang atong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini inyong alagad sa kanginan, temporaryong manamili diha kaninyo uban ang pag-ingon, bulan silang nga nagabasa, nagapatalingong ug mituman sa pulong sa Ginoo kay ang panahon hadol na. Ako sa kinasingkasing magadapit kaninyo sa pagpaminaw kanunay ning maong tulumanon ang tingog sa reformasyon. Kini nga tulumanon gidalit nga na kaninyo pinagi sa Seventh-day Adventist Reform Movement ang tingog sa reformasyon. Hangtod sa sunod higayon sa samang takna og istasyon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.